Manan. So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Rose. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. It might be you. Something RMN Drama presents Handumanan. So sa ka. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kinig usa ka babae nga taga Panakan, Davao City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Rose. Ha? Entertainer? Og sa club mo trabaho? Yes, ma'am. Mo na nga itong gikinahanglan para Japan. Okay na nimo nga sa club ka mo trabaho? Abi na kog factory worker ang inyong gipang hire. Di ay. Di lang ko mapadayon, ma'am, uy. Mauday nga naabot ka din sa amo kay ni back out ka sa imong gi-applyan para Japan. O, Tito Manolo, nagtuo man kog factory worker ang ilang gikinahanglan. Di man di ay. Sa club man. Wa ko mapadayon, uy. Unya sa may plano nimo karon. Mo istar lang una ko din sa inyo, Tito. Samtang mangita og trabaho. Way problema. Welcome ka ning pobre na kong palimay. Salamat, Tito. Ay, kanina raman siya ko nagsigig lakaw-lakaw pero wagid ko makakita nga nag-hire bisag tindira na lang unta. Ay, upaulit na lang ko silang Tito Manolo, eh. Wag ginoon mo magkita ni Lito. Kinsang Lito, Tito? Amigo na ko nga taga-atua rapod. Nakailam ko nun siya nimo. Mao ba? Nagwatuwa to siya nimo kay gusto siya nga makakita nimo. Dugay masag kang nauli. Mao lagi Tito, eh. Naglakaw-lakaw mangugusanahan kay basig naay nangita og tindera ba pero wa mang gyud. Lisod mas na yung pagpangitag trabaho ron. Mao lagi Tito, eh. Ay, tunay, na ako'y kailang nga magtiayon nga Chinese. Nagkinahanglan sila katabang. Masaman ganahan kang trabaho? Sige, Tito, mo trabaho ko. Bahala og katabang basta may trabaho ko. Los, kami lakaw ha? Ikaw bahala din ni sa bahay? Ay, sige, ma'am. Kung ikaw gusto mo, ikaw kaon ha, Los? Ayaw ka o, ikaw ayaw uwaw ha? Oo, sir. Okay. Kami lakaw na ha? Sige, ma'am, sir. Salamat in taon kay nakatumura ko og amo nga buotan. Magbinuotan lagi ka din aron makatigom ko kay mo eskwela ko college. Ay, salamat in taon kay nahuman lagi ko sa akong trabaho. Uy, sir, nialagi ka. Ani ka mo kaon og paniod to, sir? Los, ako kaon din eh. Sir, kadigat ha kay magluto kog sudan mo. Ano na ako? Ako lang luto, Los, ako lang. Ay, ayaw, sir, uy. Katabang mo ko din eh. Ako rin magluto og sudan para ni mo, sir. Sir, uy. Ano ba yung sir? Sir, kapos ka magkakas mo. Sir. Ayaw, anak, uy. Mau din nga niyo kita. Ako din. Di ka di mahimo. Malayas ko din niya. Katingalig madisgrasya ko sa amo na kong lalaki. Uy, mauni na hitabo ni mo si imong gitrabahoan? O, tita. Mong nibiya na lang ko dito kay nahadlok ko. Basig malugusan hinuong ko dito. Mao gid ni mahitabo. Uyaw sa may plano ni mo ron. Kuan, Tita Jo. Ganahan unta ko eskwela o college. Nindot ang huna-huna Pero maolagi, wa man ko ikagasto gud.
Kung gusto ka, pasulon ti ka og encoder sa akong negosyo. O pa-eskwelahon sabgan ako. Unsa man, okay ka? Usa ko. Sarap ang kinaisala na ko college. Kapuya na ining mo trabaho ta, uy. Unya mo eskwela. Mura naman inoong ko inig na sakit. Ako lang tiwason karon nga semester. Ug ini ko man di na ko mo eskwela. Ha? Dili na ka magpa-enroll sa sunod nga semester? Dili na lang, tita. Uy, nga no good. Di madas akong lawas, tita, uy. Nagkasakit-sakit man ko. Ah, nahala ikaw. O niya sa man, mupauli na lang ka sa inyo. Muadto lang sa ko sa ilang Tito Manolo, tita. Oh, salamat kay nakauna ka og duaw na ko din ni Rose. Gimingaw ko nimo, tito, uy. Maong ani lang una ko din sa inyo, kay wa naman ko mag-eskwela. Oh, ikaw good. Rose, ayaw paglakaw ha, kay may bisita karon. Imong admirer. Ha? Admirer? Kinsa man, tito? Ako, Rose. Kinsa man ka? Wa man ko makailan nimo. Mao ni akong gingon ni mo, Rose, nga akong amigo nga taga-atuas, Lito. Ah, siya di ay? Sige, biyan sa tamo ha. Aron magkastorya mo mayo. Sige, tito. Okay ra nimo nga magstorya ta, Rose? Okay ra, uy. Dito ta manglingkod ay, kaya yahay dito. Giyon sa din mo pagkahibaw sa akong name. Anay mo ko ni. Kuan ka nang may amigo ko nga ibu kay nimo. Ikaw lang permi niyang hisgutan. Kay gwapa ko na kay ka. Ni, O tinuod sa lagi ang gingon. Gwapa ang gini kas personal. Lito. Bala na makaingon ka nga presko ra kay ko, Rose. Ang importante nga mahibaw kang ganahan kay ko nimo. I love you, Rose. Hala, uy. Sure daw, uy. Nanguyab ka na ako. Oo, panguyab na daw. Pasensya na kita, ha. Di pa ko ganahan mag-uyab-uyab. Okay ra, Rose. Huwag mo kong magdali. Magpaabot ra ko kung kanusa ka ko na mo sugton. Tawatan ni Rose, oh. Uy, unsa man ni? Mga pagkaon, ha. O nasa ko yung kipalit nga pag snacks ni mo. Nga nang imo man ang gibuhat, lit. Masaray akong tubag. Labti ka. Lito. Wa pagay ni mo sugdas, Lito. Wa pa, tito, uy. Ako pa nimo, imo na lang ng sugton si Lito. Kay di na ka makakita og lalaki nga parihas niya. Tinuon, Rose. Imo na kong gisugot. Ulit. Ako na gidawat ang imong gugma. Salamat, Rose. Abi ni mo, huwag kabutangan sa kong kalipay nga. Gidawat na ni mo nga kong gugma. Ha? Mag-live-in ta? Mana, Rose. Gusto na ko nga mag-live-in na ta. Di dito magpakasal? Magpakasal, oy. Pero, unya na kung makatigom ko. Ha? Sa pagkakaroon, mag-live-in lang na ta. Okay ra nimo nga mag-live-in lang sa ta? Ikaw, good. Sige, mag-live-in ta. Ay, salamat. Kini anagit ka dong. Naku, ibalita ni mo. Oh, asa mo na, day? Dong Lito, mabdus ko. Mau ba? Oo. Kung mau na, mahimo na di kong papa ini. Uhon.
Nakoy plano day. Unsa man na dong? Magpakasal na lang ta. Aron inigawa sa atong anak. Magdana siya sa akong apelyido. Sige, maayo pa tuod. Sige, magpakasal ta. Dali, aras panahon day sa. Murag bag-o raman to nga. Nanguyab ko nimo. Nga karon nang laag na ta nga may kuyog nga bata. Lagi dong, uy. Mura lagwa, no? Lagi. Adto na ta sudahan mo sa kay day. Dali, mulabang na ta. Sige, sige. Lito! Bantay na yung sakinan! Oh, Lito! Doktor, kumusta ang akong anak ug ang akong bana? Luwas ng bata, misis. Pero ang iba na, kinahanglan nga operahan ng iyang Kinuha ko. Ginoo, tabangi ang taon ko. Tabagi ko nga maluwas lang utang akong bana. Maluoy ka, Ginoo. Misis? Misis? Ay, doktor. Hala, nakatuog tayo ko nga nag-akbo sa bangko. Unsa balita sa kong bana, Dok? Human na may operas yung bana. Ug mag-ampo lang ta. Nga suod sa dako oras, magkamata siya. Kung dili, makumatos kini. Ginoo ko. Dong Lito, pagpakabuhin nung paning kamot in town. Kinakinahanglan ko ni mo kang atong anak. Ginoo, maluoy ka. Tabagi itaw ng ako bana. Maluoy ka, Ginoo. Kikumuti ang akong kamot. Dong Lito, Dong. Diyos ko, salamat. Nakamata na ka. Doktor! Doktor, nakamata nga akong bana. Dok! Hindi ka mabiyuda, misis. Kaya nagkamata man yung bana. Dok! Salamat sa pagtabang ni mo sa akong bana. Ginoo, salamat sa ikaduhang kinabuhi kag gihatag ni mo sa akong bana. Salamat kid kaayo, Diyos ko. Dako kayong akong pasalamat sa Ginoo kay gihatagan niya og second life ang akong bana. Tinuod kid ay ang ilang giingon nga basta mo salig ug mutawag lang ka sa Ginoo, ihatag ra niya ang imong gipangayo. Sa pagkakaroon, tulo ng among anak ni Lito ug nagpabiling lig-on ang among pagpuyo. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao ka ng mga higalan kaagi ni Rose nga taga Panakan, Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga regulahan. It might be you. Ang kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon
Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.